natong balikan may gala si Chis Escudero iriwayan na to gamay dong niya ditso dayon kang Gina Acosta kini Gina Acosta mahigala medyo kalma-kalma ra ning mutubag makagilaan pero tan-awon ba nimo ang iyang demeanor ba tanawon demeanor ni Gina Acosta ray may pa siya og aura ikumpara nimo atong ni Lutok nga nagsigil lang gyud mahigala duko-duko tagato sa si Wamil pero dili kay makatutok ba musimang mahigalang mata pero kani mo istoryam gisa kini niya day honest to goodness iyang pamahayag day nga iya man gidawat ang kwarta sa man SDO nga iyang gihatag ngatong Colonel Chica kay tungod si Colonel Chica maoy expert ana kay matter man ni mahigala gud nga inanang confidential intelligence sa matter mga sukit paminaw nya siya isip civilian wa say alamag dihan dapita kaya kanagod mahigalang sa intelligence mga kagilaan nga trabaho na anang mga kuan day kana o gihatag ni Colonel Chica gawas nga gihatag man ni kuan kini ni ang kinsa may gihatagan si teacher kuan may gihatagan so dili iyang expertise ba uwi nga nag-teach ni sa kuan na teacher panalitan unsa man nga kuan lahi po to pero kani ang Colonel may gihatagan day iyang expertise mo na iyang tubag nga ang kwarta akong gitunol ngadto kang kuan tungod kay siya may expert ana unya do na po sultis BP Sara nga ngadto niya itunol kay siya man security officer sa Office of the Vice President so mo ni mahigala ang pamahayag asa man dapita dinhi mga kagilan hinahinay nga gi-establishar sa prosecution wa pa gyud maka inunta nakadaot do sa depensa day ba asa man dapita nga si Sara nang nasod sa bulsang Sara na kang Romualdez ay nga malita nga deliver gis buying Romualdez. Pero kani mahigala to nagamit sa intelligence operation matod pa ni ining Gina Acosta. So kini tan-aw na to atol sa cross examination paabuton ta lang cross examination ani medyo dili ni lalim in the part sa prosecution. Tungod kay risgo ning mo-present ka og hostile witness. Risgo na. Labi na nga, kining maong hearing, dili ni mahigala hearing nga naa sa regular court nga ang nakadungog ang huwis, ang mga abogado, mga tao nga naa sa courtroom, mo rin nakadungog. Kini, nakadungog ang tibok nasod. Unya ron og atol sa cross-examination, atol sa depensa nga mauna po'y mangutana unya mutubag si Acosta og makapalusot o mga pangutana gini depensa mangita ni pamaagi nga makapalusot o pangutana labot ini Sara Duterte nan og buminsyon ni si Acosta day og mga positive nga kang Sara dili ka madihado ang prosecution ani in the eye of public mga higala ni ining kalakiharon pero sige lang sa di pa ta moadto ana ato sang padayonon mahigala ning question ni Chis Escudero nga to sa witness. Sige dong, padayon dong. Po ba ng security officer gastusin yung nirelease yung confidential fund? Iba po yung implement. Siyempre, siya yung magagawa ng surveillance. Siyempre, siya po yung kukuha ng mga operative na sa intelligence. Pero yung paggastos po, trabaho po ba ng security officer gastusin yung dinisburse ninyong confidential fund? Hindi po, Your Honor. Trabaho po yung ng disbursing officer, Your Honor. Pero, pag na-release ko na po ang pera sa kanya, Your Honor, pinareceive ko sa kanya, Your Honor, magbigay po siya sa akin ng utilization report, Your Honor. Yun po ang signed or evidence, Your Honor, na nagawa, na-implement na po niya, Your Honor, ang mga various confidential activities or operations, Your Honor, sa ground kasi siya po ang expert, Your Honor. So, sa pananaw po ninyo, ang ginamit niyo pong salita, release. Yes, Yung Your pag-release po niyo ng pera kay Colonel Lachica, dapat i-liquidate na po niya yun? I-liquidate po niya, Your Honor, after po, matapos po ang pagpa-implement ng various confidential activities po sa ground, Your Honor. Kasi siya po ang eksperto, Your Honor. Pero siya po ang gumastos ng pera sa iba't ibang nakatanggap ng confidential fund. Tama po? Ano yun, Your Honor? Siya po ang gumastos ng pera at nag-abot ng pera sa iba't ibang pinagbigyan niya base sa intelligence at confidential operations niya. Tama po ba?
Siya po, Your Honor, kasi siya po ang may alam kung paano po i-implement ang mga confidential operations activities, Your Honor. Kasi confidential po yun, Your Honor. Hindi po ba akong sang-ayon alam. sa joint circular, kayo dapat ang nagdi-disburse direkta sa beneficiary o recipient? Hindi naman po sinabi, Your Honor, na ako ang magpunta doon sa ground, Your Honor. Kasi wala po akong alam, Your Honor, kung ipapatupad. Wala po akong security, wala po akong access, Your Honor, sa tinatawag na National Security Information, Your Honor. Huling katanungan po kaugnay nito bago kay pasa kay Atty. Lagutan. Sa pananaw niyo po ba, sa pag-release niyo kay Colonel Lachica, recipient si Colonel Lachica ng confidential fund o ginampanan po niya yung tungkulin niya sa pag-disburse lamang? Nalibog ko. I'm sorry. Recipient Ah, po ba si posa, Atty. posa. Lachica, si Colonel Posa Lachica? dong. Ano ka na masagulan niya, Gwan ba? Nalibog ko. Mo ni kasukan ni Erwin Tulfo. Ngano masuko man si Erwin Tulfo basagulan og Bisaya nga. Bisaya ang ganito ka Davao. Ikaduha, kini pangutanan si Escudero baya mga higala compounded question ni. Di lang sa maobjekan kay sa may sa man maoy presiding officer. Tanawa ko na yung pangutana. So natural ang witness na nalibog ko. Ibalik lang pangutana. Ibalik lang sis. Siya i-rephrase lang. Mana masagulan usahay Bisaya nga nalibog ko. Suko Tulfo din na. Ato lang yung katawa may gala pero tanawa ang tinubagan ni Gina Acosta day. Dili ni mo mapindawon Gina Acosta no kamaor bagi manubag. Pinahinay-hinay lang ba? Yun po Your Honor dahil siya po ang expert Your Honor. Timan-ig na mayo. Timan-ig ba yun na? Pinor ba kayo pagkatubaga? Ha? Dipindi lang ni kinsay mabulasot aning kalakihan ron. Kinsay mabulasot ining tubaga o kinsa mga higalay malkansi paminaw na sa itong cross examination ani. Pero bidang risguhan ni in the part may higala sa prosecution. Ha? Nag-present ka hostile witness nga makita in the national television day. Ang narration nga mahatag ani ba? Ang narratives nga mahatag ani sa mga tao sa gidi man ni mga senator judges lang mga kagilan. Kini mga tao nagtan-aw man. Sige, padayon ko no dong. I-rewind lang gamay para makuha na tong question ni Cheese. Sige. Rewind gamay. Sige na. Sa pag-release niyo kay Colonel Lachica, recipient si Colonel Lachica ng confidential fund o ginampanan po niya yung tungkulin niya sa pag-disburse lamang? Nalibog ko. I'm sorry. Recipient po ba si Attorney Lachica, si Colonel Lachica o tagapagbigay lang siya ng perang ni-release niyo sa kanya? Wait. Yung pera po ba'y tinanggap ni Colonel Lachica para sa sarili niya? Hindi, Your Honor. Tinanggap po niya para ipamigay sa ibang tao? Tinanggap po niya, Your Honor, para po, Your Honor, sa mga gastusin in relation po sa pagpatupad ng confidential activities or operations, Your Honor. Kasi siya po ang may alam, Your Honor, at saka confidential in nature po, Your Honor. So sa pananaw po ninyo, hindi siya recipient, si Colonel Lachica? Yun po ang explanation ko sa iyo kanina, Your Honor. Hindi nga po siya recipient? Dili, Your Honor. Okay. Pos na nga. Nasagulan na po dili. Kanin ka mo sa tubag o Tagalog. Kanin ka mo sa tubag. Pero masagulan ba? Ay, nalibog ko. Ano ba? Sunod pa niya. Recipient ba? Dili. Kanahin anak nga mga sultian nga masulti nga ginagmay nga Bisaya. Masukos Tulfo. Pero pabuto sa natong cross examination ani mga higala pero mo lagi na kining iyang mga tubag mga kagilaan tan-aw ni kinsay mabulasot ini ha. Og ang narrative nga mahimo ani ngadto sa katawhan nga nagtan-aw. Ngano man hostile witness ni ini pangutana ani unya sa defense mahigala mo yaw-yaw pala ni dito dai nga dugay man ka under ni Sara dito man ka sa Davao. Officer man kadaan dito sa Davao City Hall. Nagidakang Sara unsa man gid Sara di ay. Mayon pala ni kani Sara Your Honor. Buutan kayo ni Your Honor, no?
Malagmit ka ba gid? Dako ang damage prosecution ng kalakiha, labi na naminaw ang publiko daghan ka ba? Wala ba isa ang defense aning dagana kay di man sila may nagpatawag na di man ang among witness. So dili self-serving ba? Di man kami nagpatawag, kami nagpatawag ana, di na yaw na hinuna ron og kwan. Kayo kana duda ko dai, nagyaw-yaw na dito mingon na nga kana Sara Your Honor, di gina kurap. Kana mga Duterte Your Honor, buutan yun na mo laban sa mga pobre. Niya dayon, kuan lang mo na nga grabe ka na sa basta na mga tao nga mga kuan magpagmanaw-daog sa mga kabos na mo na kuan mo yaw-yaw nila sa bar of public opinion o sa mga taong mananaw bida dako ang dami sa niday. Kaya prosecution magod ilang gipintalan si Sara nga kuan jud. Ang prosecution ilang gipintalan nga kuan kanang kutob nang maong witness di pa man nila maprobar jud. Haman dapit nga kurakot Sara ana. Nga ang kwarta mahiga lagi siya man mao'y disbursing officer, SDO. Unya iyang gihatag adto kang Colonel Chika kay si Colonel Chika mao'y expert. So igo sa nag-disburse kwarta. Kanang napita na dako pa man ang larisonon na napita kay yung natubag ba ini ang di man kumo adto sa ground Your Honor. Intelligence work gud na. Civilian gud ni ang magsiya may mga adto manwildo sa mga agents. Kanang ko may galang intelligence community ba lahi na siya. Mo na ko gingon ipatawag ko ninyo sa Colonel Chika be ngano di man lay patawag. Ha? Kay to man ni Colonel Chika ang kwarta para maklaro ba? Ipatawag lang sa Colonel Chika ma-explain ni Colonel Chika na. Kini mo sa intelligence community mga kaigalaan lahi na ang ilang sa intelligence community di man daghan mga level ba day? Daghan mo ko na mga layers ba? In fact kanang sa intelligence community kanang mga military na minaw na koron, mga pulis ka na minaw na koron, o kanang sa intel nga na minaw na koron, kita naman tayo mga, kuhan sa naman tayo mga knowledge gamay na may nana, mga sungkit di paminaw. Kana nga, sa intelligence community, dili na pagani sila tanan mag-ilhanay, day. Di na tanan mag-ilhanay. Kaya inikabot ni mo sa grupo dito, na yung mga DPA. Mga DPA mahigala, mga deep penetrating agent. Inikabot ni mo sa area, panalitan, ibutan ta NPA. Doon nasagol dito sa NPA nga, di ito NPA ito. Soldado to sa gobyerno, pero pa NPA dito. Kadto siya wato kasabot, nga doon na pagilain pong grupo dito sa Dindakin nga, maunay po, duwa man mong gilhanay. Grabe ka, lahi ning kuan sa intelligence mo na ko patawag ko si Colonel Chika be, aron man ma-explain na. Dili patawag sa prosecution day. Wa man ma-appeal sa lista ni Colonel Chika, ngano man yung appeal sa lista. Para siya may maka-explain nga kini sila si kuan ngano nginganlan man Melgis Piatos. Kinsa man ni sila, kini sa si kuan. Isa kini lang daan na tanawara, inikabot ning kuan na. Dili lang ko mo kuan ha, pero akong forecast may galaban, abana ko lang ba. O ang lawyer ani mga kagalaan sa depensa. Pangutan-on ni si makalusot ni pangutana ni gyud. Nilusos pangutana mo yaw nito nga ilan lang ginang gidaog-daog Sara Your Honor pero buutan kay na. No, dili ganay kurakot di gyud. Kuan gyud sa mahigugmaon sa mga pobre tao ganay ingadto ganis kon mo ni panggakson ganay sa mga pobre. Og mo nay buhian nga yaw ini ni Gina di ba kapugnan ni mo yaw ni. Susud sa may kuan ang mga tao mo na tanawa lagi. Muna ko gingon katong kang Zuleika Lopez. Ila to gidayon tong Zuleika Lopez. May ginawala dayon na day. Pagkadako ang damage ato. Chief of Staff ni Sara Duterte nga napriso, gipriso mahigala ilang gi contempt dito sa lower house. Raliman kato magka-contempt ni Zuleika Lopez, mabalik man gito. Unsa man tong istoryahan ano nag-contempt pa to. Nitubag ra ba sa Zuleika to nga nagsuwat sa skuwa day. Wala ka uyon sa tubag ni Zuleika gi-contempt. Nya karon dili sa impeachment court di man na pwedeng i-contempt nimo ng tubaga. Kay nisuwat man si Zuleika Lopez kay dili pa day final lagi kana sa kuwa indaykin. Nakadawat sila og notice of disallowance pero ni-explain sila kay dili pa man na final until now. Pending pa na sa kuwa, na pa na sa level sa kuwa. Kadang AOM, notice of suspension, notice of disallowance. Ako na nag-i-explain. Mismo ang Cebu City Hall, nakadawat na tag ng Cebu City Hall og notice of disallowance atong ilang bonus nga tag 20,000 ang gihatag. Di pabalik.
restitution na. Mo na miabot na sa punto nga restitution. Bisag kini nga sana panalitan yun. Maprobahan day nga dili ma-approve gyud sa kuha. Ipabalik ang kwarta. Wa pa moabot ana nga stage. So kadto sulay ka sus di na ba to ma-underestimate abogada ba sa to? Ha? Imo tong underestimate og i-present nimo to hostile witness porbida. Bisag kini Gina ako sa tanaw na to nig cross examination ani. Basi man lipag hong dunay mabulasot aning kalakihan. Basta so far mga kailangan imong evaluate. Wala pa gyud ay. Evaluate nimo wa pa gyud ka-probar ang prosecution o kanang something mga makadaot ni Sara ba? Wa pa man. Di ka kang Romaldes, mas grabe-grabe na na. Kay ang malita gyud gi-deliver ko sa bahay Romaldes. Pero karon niya pamayran to mga kwan siguro na unsang hitabo ato gipanghulga or unsa ba ka? Ilalaba kang kaugalingon gyud na mali ang mga Marines day. Ingon to si Gutisa nga wa dito tinuod nga naghatod ko kwarta. Kana kundi tinuod naghatod og kwarta, sa ako lang ingon sa una pa ko ni akong opinion sa una pa. Kanang testimonya ang Gutisa na ay mga pictures nga iyang gi-appeal. Na nag-deliver may mali-malitang kwarta, ipa-check sa NBI. Ipa-check ni matibag kung kana siya AI ba na generated ka na mga picture o tinuod ba na nga mga pictures. Ha? Ano man i-check? When dili tininuod ning ilang pag-imbestigar pagukod ni Romaldes, mo na prangka-prangkang istorya mga higala. Straight to the point. Di tininuod nang ilang kuha na igukod ko na si Romaldes pero sa kanta pa na pero ati crack. Eh, kanang kang Romaldes, gi-deliver naman yun. Kani, wa man testimonya nga, mali-malitang kwarta gi-deliver sa bahay Sara, wa yun. Kanang kang Romaldes, naman gina. Mali-malitang kwarta gi-deliver to sa bahay Romaldes. Anya nga daw man Romaldes, so hanto doon, may hayahay pa mas baga ng iyang